Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga dunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon mo pangga magmaligon ug magmalahotayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga. Panibaya sa kabutagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sungalay siguro nga kagabiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmatang, biglasil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lapas nga inspirasyon, niilintag na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan sa kapililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-angkuli mo pagdayon, ang Diyos kanimo magalikon. Tunabay biton sa purong kuditon, ya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabutagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning. Good morning. Init nga kabuntagon. Mo ba? Bugnaw diri sa studio. So dili nato isabang imong kan karon, Ah? imong sekreto karon. Ayun no. Ang adlaw di awing. Dili na to i-reveal ang secret. Actually, balan mo greet niya dag mapuno ang iyang cellphone karon sa dalan. dagan siguro tag mga kapaglaom no Okay. nga dagan po ang ilang giagian for this week. Yes. O siguro part of this is ang mga problema. Yes. Pero part sa pagsulbad sa problema is ang mga kanta. Yes. Unsa So ikaw wala Bing? nyo caring at. Ah, Oh, muna tang iskus-kusan ngayon na ba? ikaw Bing, ganang unsa imo ma-remember nga song once ang problema mo abot? Till the storm passes. Kanta, Sample daw, may sample. sample. Daan mo dyan. Sample. Till the storm passes over, till the Ganahan gyapon ka na. thunder sounds no more. Ganahan ka na, Bing. remember Till the
Ang ako. Sample, Daryl. Sige na, ikaw na. Sample. Ang ako katong ang mayong higala din kato bitaw sa English nga ginakanta ni Lovely, these two shall These Ah. two shall... Shall Alam, pass, mo oh. kanta na ko do. These Ang two shall pass. ang ako kana raging inikabuntag nga May- pagkada sa buntag ako nya moingon day papa. Sige, mata na, Oh, mata worship na, worship worship. na. Bangon na, Mata bangon na. na. Pinahon day muskit, mata na lagi kay mag-worship na. Padayon na Grabe, siya kini tigong ka. ko dito. Ano, kay ka-relate. Ako, every time nga nami problema sa pamilya, kanigid among kantahon, ini ka human sa Bagyo, ang kanta balang na. nga makita. Diba? Hopeful kay siya nga Yes. kanta. And And I... ato yun na siyang ikling nga mga songs no, dahil kami Yes. tag-favorite. Ang importante kung mag-worship nila laktawan ng stanza. Mingon last stanza na yun. Okay, first stanza, next stanza. Kay nagdali. I hope nga atong mga kabatanunan karon no makarelate pagyapon mo sa among gipanghisgutan diri tungod kay nagtubo me with these songs. O ga na kay mga greetings Well, I'm karon. sure yung mga viewers natin sa Luzon, meron na silang mga paboritong kanta nila. Sayang lang yung mga itong Inikawan sa Baguio, hindi nila maintindihan yun. Pero alam ko, meron po kayong paboritong songs dyan. At dahil sa paboritong songs na yan, binabati po namin kayo ng isang napakagandang umaga. Kaya na nag-worship po kayo at inaasahan po namin na ngayon ay susuportahan nyo naman ulit ang Panimbaya sa Kabuntagon. Lalo na po sa mga suking viewers namin sa Luzon, sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, sa Baguio, sa Pangasinan, sa Cavite, sa Tagaytay at sa Silang, sa Dasmariñas. Good morning and happy Sabbath po sa inyong lahat. Lalo na rin po yung inaasahan po namin na makakapasyal po kami dyan po sa Mindoro. Sana po ay matuloy-tuloy na yung planong yon. Good morning din po sa inyong lahat. Sa Cebu, sa Samar, Leyte, sa Central Philippine Union Conference, sa Negros Occidental. Good morning and happy Sabbath po sa inyo tayo. Of course, among suking televiewers diha sa western part of Mindanao, diha sa Osamis, sa Pagarian, sa Dipolog, Oroqueta, Tangub City ug sa ubang dapit nga maabot sa among signal. Good morning and happy Sabbath. And ug usapod sa diha sa Cebu, sa Zamboanga Peninsula region, diha sa Bayog, Buog, Zamboanga City, mainitong pagpanimbayha diha kaninyo. It's a hopeful morning alang sa atong mga kapaglaom diha sa Davao Region, Tagum and Digos City, Coronadal City, General Santos City, Prosperidad, Agusan, Del Sur and Del Norte, Butuan and Surigao and Dumaguete. Good morning kaninyong tanan. Yes, maadyo buntag sa atong mga kapaglaom sa mga bulanon, labi na dinhi sa Iligan, Misamis Oriental, Cagayan de Oro, Kamigin, Hinguo, part of Bukidnon. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo sa PSG. Yes, thank Yes. you kayo. And to all the Filipinos all around the world, good morning kanatong tanan. And to all the Adventist viewers around the world as well, we are going to give you some news about Andrews University. Tungod kay Andrews University, bago lang sila nag-appoint og bago nga presidente in the person of Dr. Andrea Lockston. Iyang pagapulihan si Dr. Neil Eric Anderson. O si Dr. Anderson, mahawa na siya karong June as he will retire. Sa first day of June na siya, and then the second day of June mo take effect na dayon ang presidency ni Dr. Andrea Locson. Sa Iran nga si Dr. Andrea Locson gikan sa Canada as president po dito sa usa ka universidad, ato gihapon nga universidad. I-graduate siya dito sa na siya degree nga Bachelor of Arts in English, and nagkuha po siya sa iyang masters and then iyang PhD diya gyapon sa Andrews University. Congratulations, makaadto ang tatanan, Yes. no? Andrews University. Happy na ako na nakagabi uban nimo Andrews University. Da, makato na haplas record. Yes, international news na kang Daryl, then we have also national news or local news diri. Kay dito sa Osamis Center Church, we would like to congratulate all the members, the medical team, the officers because of their successful ang ila ang medical, surgical, optical, and dental medical mission dito sa Gingona Elementary School, Osamis City. We would also congratulate all the doctors and also the members nga nagsuporta who took part of this outreach program, and also to the teaching staff of the Gingona Elementary School. Another news, Yes. gikan sa Western Mindanao, aduna sila gipahigayon nga Praise and Worship Fellowship dito sa Gango, Osamis City. Conference Gipanguluhan kini sa Literature Ministry Department. O ang ilang special guest ito si Pastor and Mrs. Howard Gao and Pastor and Mrs. Reika Baniero. Ang ilang theme, Reach the World, total member involvement through Literature Ministry. Congratulations
sa leadership ni Pastor Carlito Kidet. Good morning sa tanang mga taga-Western. Good morning, Congratulations. Pastor Carlito. O karon ani anak kita sa atong reflection. Yes, Atong yes, mga well, nindot eh. panghinuklong Interesting for na itong this reflection week. karon. Aha. Okay? Your attitude, your words, your spirit are constantly making an impression upon those with whom you associate. Christ Triumphant 198.2. Nindot kayo atong So, atong kanindot ani, reflection. mas speechless kita ni kay mura bitaw siya sabdong siya maayo kay di na kinahanglan hunaw-hunaon paglawom. Correct. Ang imong batasan, ang imong mga pulong, ang imong kinaiya mo kina siya maghatag og impression sa mga tao palibot kanimo. Yes. Kung unsa atong ginasulti o ginabuhat, mo reflect na sa atong pagkatao. Dili na kinahanglan nga moingon ka nga, oy mauni ang dapat buhaton. Yes. Kay kabalo na sila ug unsa ka nga klase nga tao Yes. tungod sa imong paggawi. If Yes, you- your if you- personality mugawas gina sa imo ang ginabuhat. That's true. If you claim to be a Christian, then Christ-like character should be seen in you. True. And at the same time, mga kapaglaom, your greetings and your feedback sent to us through our phone and Facebook page will give us impression that God is really working on to lighten our burdens daily. This morning, Music of Life will be rendered to us by our guest, the Latrios. Catch them later on sa Haranas sa Kabuntagon. Words of wisdom pod ang igapahat kanato unya ni Pastor Gingging Mamerto Gingging sa Good Morning Pastor atong pagaistoryahan ang the real sin city, ang Sodoma o Gomora. Atong paminawon ug atanga si Pastor Gingging unya sa Good Morning Pastor. SP Moda unsa kini klase nga organisasyon atong ila-ilahon unya sa Helping Hands. On the other hand, Aubrey Vertudes will bring you updates sa atong church bulletin. Pero pressure baka ang mga barkada kung magpasikatay ni sila. Unsa hinungdan ato ning tabagan tambag unya sa Der Panimbaya. Sa laing bahin mga kapaglaom, amo ikalipay sa paghatag og time ninyo sa inyong kinabuhi sa pagtawag nato dinhi sa Bible Trivia. Call a friend dinhi sa ato ang Bible Trivia ug unyang taw-taon atong ila-ilahon karon ang usa sa mga nadaog niini. Buntag mga kapaglaom, salamat kayo sa Panimbaya sa Kabuntagon, tanan yung mga sponsor sa kani mga prizes. O ako ning gina-share sa akong uncle, hinatunta nga makatabang siyang physical ug spiritual nga pagtuog, pag-alagad sa Ginoo. Yan kayong salamat. Ay mayong buntag ako salamatan si Ken nga akong pag-umangkon di nagahatag og sayang pagdaog sa Hope Channel ug ako sa pasalamaton nga ang Hope Channel magmalambuon sa kanunay nga diin daghan pang mga katawhan nga diin makahimo sa pagpaminaw ug daghan salamat. Thank you sa Hope Channel, Panimbaya sa Kabuntagon. Yay! serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me.
nga awit dayto Alatrios. Kuya, Titing Alboro, ikaw man na-assign sa grupo karon nga akong interviewon. Mangutana ko, please join me. Kung unsay ipasabot anang pulong Latrios? Ang Latrios, Greek word na siya. Nagpasabot na siya og missionary. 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 Okay, since you are in singing ministry. Singing ministry. Pwede rin kinsa may dili minyo sa ato diri karon. Pulos yun ni Minyo. Pulos na minyo ani. Oo. So, mangutana ko kay unsa man ang mensahe nga ginahatod sa usa ka amahan. Makita sa iyang mga anak ba nga gakanta og mga alawitong Panginoon. Unsa kang klase ng mensahe ang ginapaabot nato sa atong mga kabataan na? Tinga ang mensahe nga mapabot sa mga kabataan, nakita nila nga ang ilang ginikanan, Yes. sa ilang amahan ba o inahan, nga diin mipahat sa buhat pinaagis sa pagkanta. Okay. In that way, ma-influensyahan nato sila nga mo sama sa ilang mga ginikan. Correct? Okay. So, nasiguro kayo mga kaigalaan karon nagtanaw sa inyo, atos lang batiyon. Of course, si Mrs. ug atong mga kabataan, atos lang panibayon. It's your time. Okay. Akong panimbaya sa among mga kasilingan o mga kauban na sa Bulwa, City Church, no? Yes. Nananaw yun sila karon. Happy Sabbath o malipayon pagtanaw sa atong programa din sa Hope Channel. Thank you, Latrios. Daghan pa atong mga panahon magkakuyog siguro tayo sa manimiyas kabataong kinaharam na mas bulwa. 2 more songs we'll be hearing from you guys. Salamat kayo. Sa laing bahin mga kapaglawom, ato na pong paminaw ng atong paboritong dietitian and nutritionist sa iya mga tambag ug tips. This time on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Scientists said, hugging is a good medicine. It transfers energy and gives the person hugged an emotional lift. Sometimes, all you need is a hug from the right person and all your stress will melt away. Countless of studies signify that physical contact such as hugging or simply touching is an essential for overall well-being. According to psychological science research, hugs make cortisol, the stress hormone, drop and increase the feel-good hormones dopamine and serotonin. Here are the health benefits of hugs. It prevents getting sick, it protects from stress-induced sickness, it prevents conflicts and tensions, less likely to develop cold symptoms, it decreases anxiety and fear, and improves psychological development, and it lowers the risk of heart disease. Filipinos, in particular, live in a society where showing feelings in public like hugging is uncomfortable. However, you can reserve your sweetest hug for your loved ones at the right place and at the right time. This is Miss Laila reminding you, hugs are good for your health. Don't underestimate the power of hug. Be healthy. It's a wise choice. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. An organization which is connected to a different organization ang atong i-feature karon nga Kabuntagon sa Helping Hand. We would like to welcome on the show Sir Eric Calam. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Thank you for being here. And Sir Charlito Drania. Okay. Good morning, Sir Charlito. Good morning, ma'am, and good morning to all our televiewers. Sir Eric and Sir Charlito, tell us about your organization. You have SP Moda. Unsa ning SP Moda? SP Moda is stand for Southern Philippine Muslim Non-Muslim Unity Association Development. Nganong Muslim and non-Muslim? Unsay origin ani? Originally, ma'am, is Muslim gud siya. Then after several abot og pila ka tuig, so nag-adapt og mga Christian. So sa ato pa naumol siya, na-create siya dito sa Muslim area? Yes, ma'am. Dayon ni go out. Gyud nagsumikad. Nagsugod siya, ma'am, sa Iligan City, diri gyud sa Mindanao. Then after
nibalin siya sa Visayas, sa Baghdad, Dumaguete City. Okay. So around the Philippines, abot siya, hantod ni abot na din siya okay ng international. International. Asang mga places? We have in Asia, Middle East. Sa Middle East nata sa Bahrain, sa Saudi Arabia. Halos na gyud sa nalukop na in 196 countries. 196 countries. Yes, ma'am. And we're lucky to have this group diri sa Cagayan de Oro mismo. Yes, Doon kay diri gyud sa Northern Mindanao Yes, na born siya, no? Ay kinsay ngalan sa founder ug ngano niya ning nauna-unaan? Atong founder ni si Dr. Dato Kamad Ali. Yan ang nahununaan kay nakita niya ang risko nga daghan gyud mga nanghanlan, mga pobre nga mga individuals o group dinhi sa Mindanao. So nakita po ni in related nga ang Mindanao na Mindanao nga pangako siya. So muning na build up ang organization. Unsa basically ang reason nga nag-put up ani nga organization? What is the advocacy of the group? Main advocacy niya is more on peace, promoting peace, promoting anti-corruption, promoting environment, and ga-promote po tawag mga other mga livelihood. Eric, you are part of the volunteers ani group, member. Yes, ma'am. Ani nga grupo. Nganong gi-join ka ani dayon giunsa pod pag-promote ingon ni Charlito daghan ang inyong gina-promote livelihood, peace and order, and the rest daghan pa to siya. Unsay reason nga nag-appeal gyud ka ani? So, isa sa kanang mga reason, ma'am, nga nag-appeal ko ani nga grupo, ma'am, nag-volunteer ko sa SP Mood International is kanang nakita na ko ang kanang kinasing-kasing nga pag-volunteer o kanang service nga kung unsa lang ang kanang pwede nimo mahatag o matabang sa kanang tao nga kanang naapod sa imuha. What Nga- kind of service are Mm. though this group is giving? So sa amoa, ma'am, based sa kanang Espimido International kay daghan man siya mga sangay pod, ma'am. And then sa amo ang mga organization pod naaman may mga partnerships o mga affiliation. So through sa kanang among mga connections, ma'am, kung unsay kanang amo ang pwede nga unsay concern gipangayo o tabang nga amo ikadalit sa mga katao, maningkamot pod sad kami based sa katong mga affiliation o mga connected na mo. So nga sa mga ato areas. pamurag na himong bridge ang Oo. SPMODA sa mga organization nga inyong na-affiliate. Yes, ma'am. What are these organization nga affiliated ang SPMODA? SPMODA is member of the United Nations. United Yes, Nations. member po ta sa Andisa sa UN. Member po ta sa Australian Parliament Organization and daghan pa nga mga organization international. So, kung unsa ilang advocacy dito kamo ang nag-implement dinhi, is that it? So kung na mga program o project nga gikan dito sa international, Kamong implementor. so kami ang gakwan. Uh-huh. Diri sa local member pa, we are registered in Security Exchange Commission. Registered po ta sa National Youth Commission and the rest of mga agencies sa government nagpa-register gyud ta para makita gyud nato nga we're strong and solid ang organization. Giunsa ninyo pag-promote ang peace? So you'll do mga educational nga symposiums like that or awareness Yes, program? Diri sa Mindanao, Christian gyud ang gipahandle dinhi. Kita mismong mga Christian ang natagaan og chance nga mag-handle sa Northern Mindanao. Then ang atong ginatagag service is more on Muslim. So during sa ilang Ramadan that time, kita mismo ga-serve ta sa ilaha. Mapakita nga Christian nag-serve sa Muslim. So dito mapakita na to ang peace gyud. So muna na unity. Yes, Okay. So unsay nangahimo na sa SPMODA? Daghan na ta nahimo, ma'am, worldwide. So sa service nga ato nahatag, gakandak ta og hatag ta og kining educational supplies sa mga Muslim o non-Muslims. Nagkandak ta mga feeding program around in not only in international, around in Philippines. Then gahatag po tag mga wheelchair sa ato ang mga disabled persons
So this last year nakatagtag mga 5 wheelchair diri sa Mindanao. So we're lucky nga diri sa CDO nakatagtag duha ka wheelchair. There are young people whose heart is convinced nga kinahanglan nila muhatag, like you, Eric, muhatag sa ilang effort, mo dedicate sa ilang time with an activity nga makahatag og kaayuhan para sa komunidad nato. What can you tell them? Gina-invite na mo sila nga pwede silang mo join sa mga volunteer. Sa pag-volunteer din sa organization dili lang yun nga kanang naka-donate, naka-ihatag. Kung makahatag kag serbisyo sa imong istigkataw and then willing ka dani. So kami mo mismo mo empowered sa iyaha sa may mo volunteer, empowered sa iyaha, matagaan mo siya og mga kaayuhan labi na sa iya, especially kung siya eskwela siya na, so pwede ta maka-recommend ana sa iya mga certification, mga honorary ana. Okay, Eric? Kung gusto mo kanang mag-volunteer, so ato i-start sa kanang ato ang community sa ato ang lugar. So dili pa man siguro time siguro ninyo karon nga kanang maka-volunteer mo og mga dagko nga organization o pwede pud mo namo i-invite o kung naadjud mo kanang willingness nga kanang mag-volunteer sa kanang community. Thank you so much sa inyong time, Eric and Charlito. I hope nga daghan ato mga kabataan nga maka-reflect sila unsa pud lang role as young people sa atong society. Thank you so much. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Seems so long when my heart is sinking. That's when I stop thinking I need to find someone to sing a Zion song. Sing me one of the songs of Zion. Sing me a song of the King. Gladly hear His precious story blended with a sweet melody. Voices lifting up His glory, set my spirit free. Sing me one of the songs of Zion. Sing me a song of the King. Once a heart of sadness, now a life of gladness. With a joyful sound of praise I sing. All my days are brighter and my burdens lighter every time I hear so holy harmony. Sing me one of the songs of Zion. Sing me a song of the King. Let me hear His precious story blended with a sweet melody. Voices lifting up His glory, set my spirit free. Sing me one of the songs of Zion. Sing me a song of the King. Sing me the story
of the King. Gladly hear His precious story, blended with a sweet melody. Voices lifted up His glory, set my spirit free. Sing me one of the songs of Zion, sing me the song of the King. Sing me one of the songs of Zion, sing me the song of the King. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. Mainitong pagpanimbaya kaninyong tanan, among ihatod kaninyo karon ang mga positibo ug maayong balita mahitungod sa pagpalambo sa misyon sa atong Ginoo gikan sa nagkalain-laing lugar. Kining tanan diri lamang sa Church Bulletin. Mga kabatan-unan sa North America, nagtigom alang sa 5th Just Climate Prayer Conference sa Ontario, California. Feeding Program and Marriage Lecture sa Cagayan de Oro nagmalampuson. Global Youth Day 2016 gipangandaman sa daghang kabatan-unang Adventista sa tibuok kalibutan. Mga kabatan-unan sa North America nagtigom alang sa 5th Just Climate Prayer Conference sa Ontario, California. Nagmalampuson ang panagtigom ni adtong February 18 through 20, 2016 sa Ontario Convention Center, Ontario, California. Alang kini sa ikalimang Just Claim It World Youth Prayer Conference nga adunay temang World Changers. Kitambungan ang tulo ka adlaw nga prayer conference sa kapin kun kulang 800 ka mga kabatan-unan nga nagikan sa nagkalain-laing lugar. Adunay nagikan pa sa Hawaii, Mexico, Arizona, New Jersey ug aduna usab gikan sa India. Kini nga panagtigom nga gipasiugdahan sa North American Division of Seventh-day Adventist ginapahigayon kada duha ka tuig alang sa pagtudlo sa mga kabatan-unan nga anaa sa ilang teenage years sa importansya sa pag-ampo ug pagtukod og relasyon sa Ginoo sa simbahan ug sa ilang komunidad. Kabahin sa ilang mga kalihukan mao ang small group prayer sessions, group worships, leadership trainings, games and recreations. Aduna usab sila'y community service pinaagi sa paghatag og mga panginahanglanon sa mga taong walay puloy-anan sa maong topic. Ang sunod nga Youth Prayer Conference ipahigayon na usab sa 2018 sa Toronto, Canada. Feeding Program and Marriage Lecture sa Cagayan de Oro City nagmalampuson. Malipayong giselebrar sa mga kabatan-unan sa North Central Mindanao Conference ang inilang adlaw sa gugma kauban ang mga kabataan ug mga magtiayon sa Bonbon, Cagayan de Oro City niadtong February 14, 2016. Ang 50 ka mga batanong nahimong volunteers sa programa, mga miyembro sa Bonbon, Golden Highway, Makabalan, Ipunan, Carmen, Kugon, Balungis, and CDO Central Church, 1,000 missionaries ug Maranatha. Ang tunga sa adlaw nga programa adunay daghang dula ug storytelling aron sa paghatag og lingaw ug kaalam sa mga kabataan. Aduna usab sila gihimong mga lektura mahitungod sa highly effective marriage sa maong barangay. Kini usab gitambungan og kapin 40 ka mga magtiayon. Human niini ilang gipahat ang ilang giandam nga pagkaon alang sa tanang mitambong. Nibisita usab ang grupo sa Gaston Park sa Dakbayan aron sa paghatag og pagkaon sa mga street children hapon ni adtong adlaw. Nahuman ang adlaw nga nahatag nila ang 300 ka lunch packs sa tanan nga niduol. Labaw sa material nilang nagahin, napahat usab nila ang gugma sa Ginoo sa ilang isig ka tawo. Ang maong programa gihimo nila pag-usab sa Kugon, El Salvador ni adtong February 25. Global Youth Day 2016 gipangandaman sa daghang kabatan-unang Adventista sa tibuok kalibutan. Naghiusa na usab ang mga kabatan-unang Adventista gikan sa lain-laing parte sa kalibutan aron sa pagpangandam sa Global Youth Day 2016.
Ang maong annual event ipahigayon karong March 19, 2016 adlawng Sabado ug ang tanang kabatan-unan kabahin sa maong kalihukan. Pipila sa mga nangandam na sa maong kalihukan mao ang mga batan-on gikan sa South Africa nga naglunsad og 30 days prayer for Global Youth Day ug sa nasod usab sa Botswana kung diin nagkolekta na og mga bisti alang sa mga nanginahanglan. Madasigon usab ang mga kabatan-unan sa Cebu City, Philippines, ang mga batan-on sa France, Florida, Dominican Republic ug Iligan City nga nang-awhag sa uban pinaagi sa social media. Sa mismong adlaw sa Global Youth Day, adunay ipahigayon nga live streaming sa tanang aktibidades sa mga kabatan-unan nga mopartisipar sa kada conference pinaagi sa Hope Channel. Usa ang GYD, katinuig nga kalihukan sa Adventist Youth Ministries nga nalunsad ni atong March 13, 2013 ug aduna kini temang Be the Sermon. Aduna kini dakong paglantaw nga dasigon ang mga kabatan-unan sa pagpartisipar sa pagpahat sa maayong balita pinaagi sa paghimo og maayo sa ubang tawo. Ug sa maong pamaagi mahimo silang buhing mensahe isip mga kamot ug tiil sa Ginoo. Mao kato ang mga positibong balita gikan sa nagkalain-laing parte sa kalibutan nga hinaot makahatag kaninyo og dugang inspirasyon samtang kita magapadayon sa serbisyo sa atong buhing Dios. Kini si Aubrey Bertudes alang sa Church Bulletin. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinidapit sa Medina, Misamis Oriental. Nini karon nga kabuntagon mga kapaglaom, ato na sa kuan og survey ang atong mga kaigsuna kapaglaom dinhi sa Medina. Duna ba sila nahibawan nga king o hari sa Bible o sa Biblia? Mangutana ta nila kung duna ba sila nailhan o ganahan nga king o ngano. Tara, mangutana na ta sa atong mga kapaglaom. Sa Bible, dunay daghan nga mga hari nga gihisgutan o king. Doon na ba kay nailhan isa sa mga hari sa Bible? Si Hari Herodes. Nganong nahinumduman man mo nga si Hari Herodes unsa man ang iyahang pagdumala niya ato nga time? Usa siya nga naghukom sa nga pagpalansang sa krus sa atong Ginoo. Sa Bible, sa balaan kasulatan, dunay daghan nga mga hari o kings sa Bible. Doon na ba kay nailhan isa sa mga hari sa Bible? Hari sa Bible? Wao na kong Biblia. Dili, karon doon na ba kay natiman-a na ilhan nga king o hari sa Bible? Isa lang, isa. Sa bato ang king ba? Doon na po isa ka king nga niingon siya nga siya ang mga hari sa mga hari. Kinsa man to? Jesus. Oh, muna si Jesus ang king. Sige, sige. Thank you. Si Jesus ra. Ha? Si Jesus ra. Si Jesus ra man. Wala na ilain labaw kan Jesus, laapay lain nga mga king gawas kan Jesus. Wala na kaya magtuo ang si Jesus ra kung magtuo nga hari. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Sa Bible, dunay daghan nga mga king o hari sa Bible. Duna ba kay nailhan isa sa mga hari sa Bible? Wala oy. Bisan isa nga king sa Bible? Wala, tibro tigbasa kog Bible. Wa ko nakaila. Wa ko kaybaw. Si Kristo Jesus. Si Jesus Christ. Siya hari. Ang Ginoo man atong kuan. Si Kristo man atong Ginoo. Oh. Mga kapaglaom, ato na sa nasayra na atong makaigsunan dinhi sa Medina sa ilang tubag. Dunay daghan nga mga king sa Bible. Duna sila na hinumduman, duna po iwa nila mahinumduman. Busa tun-an gyud nato mga kapaglaom ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang mga kings o mga hari sa Bible. Gikan dinhi sa Misamis, Medina, Misamis Oriental, Awing Indino alang sa Bible Beats Hope Channel.
Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. As we are about to enter the burning heat of summer, the Bureau of Fire Protection is also sizzling with eagerness to remind the public to be fire cautious and be alert at all times. With this year's theme, kaalaman at pagtutulungan ng sambayanan, kaligtasan sa sunog ay makamtan. As of 2014, there are 1,727 fire incidents recorded in the Bureau of Fire Protection, resulting to homeless families, shattered hearts, and traumatic experiences. Fire, burning fire, the same fire that burns Sodom and Gomorrah. Then the Lord rained on Sodom and Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven, and he overthrew those cities, and all the valley, and all the inhabitants of the cities, and what grew on the ground. Will there be another big fire which will consume every living thing on earth? Will there be another Sodom and Gomorrah in these modern times? Let us look back and take the lessons from the burned city. Today on Good Morning Pastor, an intense and fiery discussion will take place with our guest, Pastor Mamerto Gingging, with today's topic, Lessons from the Blazing Fire of the Real Sin City, Sodom and Gomorrah. Thank you for tuning in. We are joined live by our South Philippine Conference Communication Director and at the same time Hope Channel Manager, Pastor Mamerto Gingging. Thank you for joining us, Pastor. Good morning, Pastor. This is your first time on Panimbayas sa Kabuntagon. Good morning. First time. First time. Yes, and we are so excited nga nibala na mo nga ikaw nga mong mag-guest this episode. Anyway, Pastor, intense ang atong pakisgutan karon tungkol kay kalayo. Kalayo. Every time madunggan akong storya sa Sodoma o Gomorrah, maka-reflect ko tag sa atong mga binuhatan. Naipanultihon da nga sigig dulag kalayo niya tubag din Mr. Wang wife may gani wa sila nga sunog. Baba. Anyway, So, Pastor, karon isgutan kalayo. Gusto ano ba yung mga pangitabo sa Biblia na nagpakita og kanang kaluoy, gahom, paghukom sa atong Ginoo? Daghan. Gawas atong sa Sodoma ug sa Gomorrah. Daghan ang mga panghitabo sa Biblia nga nagapakita nga kaluoy because God is always a gracious God. Iyang gipakita nga before judgment nga mahitabo, dunay mga kaluoy nga iyang gipakita. Yes. Gawas ba na napod mo siya gipanghatag pod nga warning before pod siya nga naghatag og katong mga judgment? Naagi warning kasagara. Yes. And sometimes it is also the result of parang consequence sa action sa tao. You mentioned kasagara. So napoy mga panahon nga wala pod. Or hal sa tanan gyud. Ang basihan magud sa judgment sa Ginoo na ay balaod niya. Yes, yes. Na ay balaod niya. Once mo transgress siya, imong pong sabton nga sa unang panahon, ang form of government is theocratic. Meaning? Tungod kay theocratic, ang Ginoo maoy pangulo sa tanan, directly involved siya sa affairs sa usa ka nasod. Ang iyang balaod, iyang gihatag sa mga katawhan. Unya, ang transgression, ang paglapas sa mga katawhan usahay mo resulta. Naging consequences. Naging consequence. Naging consequences. So mato ta sa Biblia, Pastor. Nganong gipaulanan man og kalayo asupre ang Sodoma ug Gomorrah? Kung tanaw ka sa Biblia, ang description sa Sodom o sa Gomorrah, nindot nga dapit. Yes. Pero opposite ang description sa maong mga katawhan. Kung imong tan-awon ang Sodoma o Gomorrah, dinhi sa Genesis chapter 13, makita nimo ang description nga ang Sodom o Gomorrah located sa east, unya bersikulo 10 nagaingon nga ang Sodoma o Gomorrah like the garden of the Lord, referring to the Garden of Eden. Mo ba nindot di kaning Sodoma o Gomorrah? So sa diha nga dili na maayo ang pagsinabtanay ni Abraham ug kang Lot nga iyang pag-umangko, nagka-decide sila nga magbulag sila. Yes. Mingon to si Abraham nga pili lang ka Lot ug lugar. asa ka. Si Lot iyang gitan-aw
sa verse 10 sa chapter 13 sa Genesis, nakita niya nga pagkanindot sa Sodom o Gomorrah, ming-adto siya dito, yung gipili Buti ang itong gipili nga madapit. lugar. Because it was like the garden of the Lord. With reference to the Garden of Eden. Kay fresh pa man Genesis, so naa sila idea of what the Garden of Eden was like. Yes. Unya karon nakita nila nga ni Lot nga maayo ni. Pero sa verse 13, makita nimo nga although the place was like the Garden of Eden, the men of Sodom and Gomorrah were exceedingly wicked. Exceedingly wicked and sinful against the Lord. Makita nimo ang description mga doble. Yes. Exceedingly wicked na and sinful. Mura na ba ang pagkasultihan? Mana daghan ng puyo dito day. So daghan ng puyo. Dili ato makita dito Pastor ba nga nindot kayo nga lugar pero ang pangutana nganong kinahanglan siya sunugon. So natubag ang pangutana dito sa verse 13. Verse 13. Verse 10. Because the men were exceedingly wicked and sinful. Makita nimo nga ingon ana siguro ang hulagway sa lugar kung nindot kaayo mauswagon. Bali ang resulta. Pero ang mupuyo, ang nagpuyo exceedingly wicked and sinful. I think nanatay idea sa malabot nga panahon. If the people become exceedingly wicked and sinful, mahitabo gusto. So anyway, that's for later discussion. Na hisgutan magyata pastor nga tinuod magyud pod nga ang Ginoo maluluyon, Maluluyon. May Pero gugmaon. despite sa nahitabo nagya pa Sodom ug Gomorrah, despite sa pagkamaluluyon ng pagkamay-gugmaon sa Ginoo. So why does it so? I mean, giunsa pod pagpakita sa Ginoo ang iyang kaluoy ug gugma sa mga tao sa Sodoma. Kana nga makita nato na sa Genesis kapitulo 18. Yes. It says, ang gipadayag dinhi nga sa wala pa laglaga sa Ginoo ang Sodoma o Gomorrah, Warning na siya. Mingagi sa kang Abraham. Oh. Unya yang giingon dinhi, shall I hide from Abraham what I am about to do? So dili na ko matago kang Abraham who is a righteous person. Yes. Ang iyang plano ug unsa iyang buhaton sa Sodoma ug Gomorrah which was exceedingly sinful and wicked. Because Abraham is God's friend. God's friend. O maayo kaayo ang ilang relationship. So makita nimo nga ang faith sa Sodom ug Gomorrah di ay muraog na nasandig diha sa kang Abraham nga giagi pa kang Abraham. Unya makita nimo nga si Abraham hangyo pa gani. Yes. Miingon si Abraham ngadto sa Ginoo nga Lord kun ay 50 na wa pagid sa naulaw insa kun ay 40 na ay 30 ang tubag sa Ginoo maora gid gihapon miingon siya nga for the sake of 50 for the sake of 40 for the sake of 30 miabot pagid sa punto nga 10 naulaw na si Abraham. Wa naman gid niya paluapi pa. Unya milakaw ang matod pa sa description sa Biblia ang Ginoo milakaw na dayon siya. Ang iyang last nga gipulong ingon siya for the sake of 10 dili nako laglagon ng Sodom o Gomorrah. Pero despite thousands nga nabuyo sa Sodom ug Gomorrah wala gid makita ang Ginoo 10 ka at least maayo dito. Darrell, it's not thousands, it's millions. Really? Millions? It's millions. Maybe we are talking about So, dako din nga city gid tens sa of millions of people. Kay ang recent excavation karon sa archaeology makita nimo nga na-discover nila ang Sodom ug Gomorrah nga site ang burial site lang. Yes. 600,000 ang ilang na-discover nga burial nga site. So when you have that many nga minteryo lang na makita nimo nga 600,000 ka mga lubong lang daan. Unsa na tong wala pa? Peting daghan na kay sa mga klase sa mga tao. God, I even heard a preacher nga nag-ingon nga ang population sa Sodom ug Gomorrah miabot sa billion. Yes. So grabe gid no. So atong may dumaan diha pastor no nga ang Ginoo naa gid ay due process ato nga time kay kung wala diretso naman gid niya laglag. So pastor karon nga moderno nga kapanahonan matagamtaman ba nato ang kaning kalayo nga susama nga nahitabo sa Sodoma ug Gomorrah? Sa dili pa nimo nato bagon pastor dunay mga opinion sa atong mga kapaglaom ato ni makita BTR go. Kay karon sa ligong panahon naghitak naman ang kadautan murag parehara gyapon sa una sa Sodoma ug Gomorrah. Ito gisunog sila. Posible mahitabo pag-usab. Para sa akin murag mabalik pa to kay ang mga tao kay daghan na kay nang makasala na kayo. Mabalik to siya sa Judgment Day. Murag di na siguro mahitabo. Human naman ang punishment. Oo. O siguro lahi na sad nga punishment. May posibilidad yun. Kay marag panahon naman sa pagsugod og kuan.
paningil. Siguro posible ma'am kay kung pagbuot yun sa Ginoo nga mahitabo na siya ma'am. Yes ma'am, kay as of now naa pa man gyapon gabuhat og daotan good, never ending, walang ending man gyud ang pagbuhat og daotan sa mga tao. So as God kuan lugar murag naa man gud na sa Bible nga nakasulat nga murag kanang mo create og kuan ang God murag punishment sa kanang tao sa isa ka lugar. Tungod siguro sa mga attitude na sa mga tao na wala na nagpakabana sa ato ang unsay mga nangagi. Tungod sa mga binuhatan nga mao lamang gyapon nga may kausaban. What I know about Sodom and Gomorrah is about bisexuals and mga immoral acts. Pero in the Bible, it was like magulan ng galayo or ginana. Pero not necessarily at this time because kuha naman ta karon murag modern na karon. Probably it's like rockets, like bombings and ana siguro may tabo. Posible gid nga mahitabo tungod kay ang mga kahilayan karon nagrabi ang kahilayan karon tungod sa mga usa na kanadya mga druga. Diha na nakalimot na sila bahin sa Dios. Moabot man jud ang time naman na siya sa Revelation na moabot jud ang time nga kanang i-judge tatanan ni God na mobalik si Jesus. So gato ko nga moabot na siya nga panahon nga kanang usunugon Japon ning kalibutan. Daghang opinion ang mga katawhan nato kapag laom, Pastor. Yes. Unsa ang imong tubagan ni bahin ani? Ang Biblia, klaro, nga nagapadayag sa at mga butang nga manghitabo sa umalabot. Gitawag man na sophisticated theological term nga eschatology or studies of the last days. Ang makita nimo diha sa Luke chapter 17 nga ang nahitabo sa Sodoma o sa Gomorrah mahitabo og utro. Uy. Delikado. Unya ang nahitabo ra ba sa Sodoma o Gomorrah kalayo man to. Yes, kalayo. Unya giklaro gid dinhi sa Luke chapter 17 verse 30 gikan sa 28 ngadto sa 30 nga ang nahitabo sa Sodoma ug sa Gomorrah mauusab ang mahitabo inig padayag sa atong Dios inigbalik sa atong Dios. Meaning dakong sunog. Dakong sunog. Tibuok kalibutan na. O dili na to sa duha ka syudad ha. Dili This na. time tibok kalibutan. Ang nahitabo sa Sodom ug Gomorrah ma-reference nato na siya nga kanang executive judgment sa Ginoo. Again, kung imong tan-awon ang judgment sa Ginoo, lain-lain magud sa mga judgments, no. Kung makita nimo nga kaning executive judgment kana bang final judgment, final end and solution Last. to the problem of sin. Yes. So Total cleansing. total cleansing. So mao na siya ang katapusan nga mahitabo sa kalibutan na. Pero ako pastor na po kay katapusan nga pangutana sa imo duha. Una, angay bata mahadlok aning umalabot nga panahon. Kadua, unsa po yung mga butang nga dapat isulod nato sa atong alimpatakan kasing-kasing. Samtang ta nagainundom sa naitabo sa Sodoma ug sa Gomorrah. Please address your answer to our viewers. Mga higala, mga suki nato ang ating paminaw sa ato ang panimpaya sa kabuntagon. Mayong buntag kaninyong tanan. Mahitungod sa pangutana nga angay batang mahadlok, dili ta kinahanglan nga mahadlok mga higala. Tungod kay ang nagaingon ang Biblia nga ang tinuod nga gugma naga pahawa sa kahadlok sa ato nga kasing-kasing. Wala tay angay nga kahadlukan when we are focused on Christ instead of the coming crisis. Dili ta angay nga mahadlok. Yes. Busa ang atong angay nga bantayan is let us maintain the right relationship with Jesus Christ and there is nothing to fear. Nay panultihon sa mga tambay daingon. Pagbag-o na lagi mo para di mo maigaos kalayo. Sa Pastor, thank you kayo. Enlightening discussion and thank you so much for joining us. Hinaot sa sunod pa no, kaya na makadres Mindanao pero hindi ka na makauban. Daghang salamat, Darren. Daghang salamat. So Pastor, naba kay greetings sa imong pamilya, pwede ka maka-greet? Yes. Maayong buntag sa tanan. O hinaot unta nga kani nga ato nga pagtuon karon nga lamdagan kamo o malipayong buntag sa tanan namong datong mga televiewers. Anyway mga kapaglaom, sa ato mga viewers nga gusto makadawag sa Bible Trivia question, ani ami ipakita sa inyo para mas ma-encourage mo og tubag sa among mga panguna. Here's the Bible Trivia question winner last week. May buntag sa tanan, akong gipasalamatan ang programa sa Panimbaya sa Kabuntagon, sa Hope Channel o sa mga sponsors nga naghatag aning nga mga items. O akong gipili nga si Mary Jane akong hatagan kay mas labaw niya nga gikinahanglan. Salamat.
May buntag sa tanan, labi na sa Hope Channel. O salamat kaayo nga ako ang napili ni Ate Mili. Wala ko nag-expect nga ngunani di ay kung anang grasya nga gihatag sa Ginoo. Happy kayo ko nga natagaan ko ani. Maraming salamat sa tanan. Salamat sa Hope Channel, Panimbaya sa Kabuntagon. Alas 7 na usabang takna sa Kabuntagon, amo ka mong gidapit sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer. Ako ka mong gidapit sa atong nga pag-ampo. Balaan o gamhanan nga Dios puno sa gugma. Ang among kasing-kasing among gibayaw sa pagpasalamat sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imong paghatag kanamo sa maayong pahulay, sa dapit sa kagabhion, o sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo karon, o sa bag-o nga sinugdanan o bag-o nga kahigayunan nga kami makasugod na usab ni ining adlaw. Ipasalamatan namo ikaw tungod kay ang imo ang grasya nagasupply sa mga butang among gikinahanglan adlaw-adlaw. Og labaw sa tanan among gipasalamatan ang imong balaang espiritu nga nagagiya kanamo og nagalamdag sa among hunahuna sa mga butang nga among ginabuhat, mga decisions nga among gihimo, among nakita nga ikaw nagauban kanamo. Og among giampo nga sa kanunay among mapasidunggan ikaw og sa among adlaw-adlaw nga pagbuhat kami nagampo nga ikaw o Dios magahimo kanamo nga sandayong sa panalangin ngadto sa uban nga mga tao, nga ang mga tao makaila kanimo pinaagi kanamo ug himua kami nga instrumento alang sa imong kalinaw. Tabangi kami nga sa among paglakaw Ginoo makapahimuot kami sa mga katawhan ug diha kanimo labaw sa tanan. Salamat sa kahigayunan Ginoo nga ikaw nagahatag kanamo ni ining gasa sa pagampo nga kami makaduol sa imong trono sa grasya. Akong giampo ang among mga televiewers. Akong giampo ang matag usa nga naga tan-aw ni ini nga programa nga sila makadawat sa panalangin gikan kanimo. Makabaton sila sa kalinaw sa ilaang kasing-kasing o kalipay sa ilaang mga hunahuna. Aron sila Ginoo magakinabuhi nga magmauswagon malipayon karong adlaw. Daghang salamat Ginoo, among ibalik kanimo ang tanan nga pagpasidungog ug pagpasalamat kay ikaw man ang among Dios nga among giilagaran. Amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Jesus, ikaw nga manlalabon ko adlaw-adlaw. Kinahanglan ko ikaw sa tanang panahon, panalangin ikaw
sugo nimo nga maayo maglalaban ko putlihon mo ang kinabuhi ko Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Issue sa panaghigala ang atong tabangan og tambag karon sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko sa mga friendly nga batan-on sa among dapit ug tungod ni ana daghan ko og friends, of course na. Apa naa jud ko'y duha ka suod nga higala nga maayo jud kaayo sa ako ug isip jud nako nga true friends. Hantod niabot ang panahon nga kining duha nag-away. Karon naglibog ko kung unsa akong buhaton nga sige man sila dinautay. Kung moduol ko sa isa malain ang isa. Kung moduol sad ko sa pikas maog gihapon. Pati sa ilang mga sinina, gadgets, ug mga achievements, magpasikatay. Unsa man akong best nga buhaton. Best of best. Okay, paminaw na to karon. Darrell, basig na kay ka suggest sa atong sender. Tagoy nabutang siya sa tunga ba? Sandwich. Pero kung ako ang nasa imong sitwasyon, I would do everything I could para magkauli ng duha kay sa imong gingon kanang magsinilusay ba? Na mag-isip ka sa isa, masuyang usa, mag-isip ka dito, suyang yapon. So, please, do something nga common nga ganahan anang duha dayon maningkamot ka nga mauli sila. If you could use someone put or their families to help them be together again tungod kay lisod kay ang imong sitwasyon. So, ikaw gyud ang naa nga butang magbunaw na jud ka kay wala ko baluman kung sa ilang mga common nga buhaton. Maningkamot ka nga ilan ang mabuhat sila ra duha, and in that way ang puan nimo nga magkauli po sila. Awing. I don't know what that is. Lagi. Lisod jud gay na siya no. Labi na og naa ka sa tunga. Kung ikaw maghimo jud kag bridge sana nga ikaw gyud nga kung unsa to sa una unsa mo barkada ba mo nagtubo ba mo gagmay pa mo barkada nam unsa to inyong lingaw sa una mangita kag uy nga mabalik to nga moadto sa ta dito unsa ba mahilig ba tag sports adto ta dito nga imo din silang pagsulti din sila magsultianay mong tulo nga kung unsay problema ato ni solusyonan kay mga friends man ta. Okay. Wala na siya. Big friends for life. Friends, mga bestie. Magkatawa ko silang sitwasyon ba kay siya, friend niya tong duha. Pero ang duha, dili sa magkasinabot. Siya ang common friend. But ang ako is, kay ikaw man jud ang ginastoryahan nila no, both of them. When they talk kanang bad things na to each other or na siya isumbong sa imo, yung isa ka friend isumbong about ani nga lain na, change the topic. I-change niya ang topic, i-divert niya ang attention kay maka-create man another gossip. Lahi-lahi na pod, mag-antod nga di na maayo. Hindi siya musugnod.
And also conduct an open forum kay ikaw may tunga sa ila, ikaw mo mediate sila. Ma'am Angel. Diba? Ikaw na lang ang sandwich. Oh. Grabe kay ni. I agree sa ilang gipang mention kay it's very significant. Pero siguro bitaw kay naman siya gipang istorya. Like the other friend is confides with you and the other friend also confides with you. Ang imuhang credibility to keep that message up to you nga dili siya i-transmit sa pikas is kanang is highly Ginatanaw appreciated. At the same time siguro it's a message bitaw nga kay nag-confide man ni siya, so kato siyang other parties kanang conflicting parties naapa na sa ilaha ang kanang willingness nga mag-patch up sila. It's just siguro dili lang sila makapangita og unsa kay syempre no usahay po ang atong pride di ba yun no kuhan nga pride goeth before destruction. So siya kay nakabalo ma'am unsa kay ilang siya best. So siguro create a scenario nga magtagbo ang duha. Magtagbo silang duha nga mabalik ang trust Tayo ug siya confidence. So kumagi. instrumental kaayo ka nga ma-build nimo ang character atong isa nga dili lang puro negative ang makita aning isa Ining ka tagpo tao. nila, dili lang sila magdala gloves. Okay. Dili lang magdala gloves. Pastor, unsay way ka suggest? A friend of a friend is a friend. Yes. Mo na nakanindot Oh. kayo kay ang imo ang position karon ikaw mo ay pinaka duol nga maka-offer og solution sa ilang problema. Kay problema man silang duha, no? Ang atong goal nga mauli ang duha nga imong mga higala, but as to the process, here's what I can suggest. Talk to them. First, ay imong istoryahon silang duha. Unya, istoryahon nimo sila una sa tanan sa imong intention. Ang imong intention is for them to be reconciled. That is your intention. Yes. Silang duha mauli. Kay wala gyud maayo. Walay maayo nga datnan ana, no? Maayo unta tog healthy competition pero negative naman ang competition nilang duha gud. So dili maayo. Ang ikaduha nga imong mabuhat tingali higala mao nga sa diha nga imong istoryahon sila, talk to them by not talking too much. Yeah. Allow them to talk. Yes. Ang skill sa listening pinaka-importante na kay kung paminawon nimo silang duha, sila ra makita nila kadugayan nga sila ra ay makasulbad sa ilang problema. Okay, thank you so much. Amurag ang pinaka kuan gyud ani nga buhaton is mag-istorya gyud silang duha. Ug ikaw nga friend nila mo'y ilang bridge. So sa ato pa na sa iya aangki nga masolbad ang ilang problema. Mga kaigalaan, adunay mga tambag online nga gisend dinhi ni Dodong Tambag. The best thing for you to do is to let your friends grow a little bit and get some maturity. If either of them is a really true friend, walay malain sa ilaa. From Ivan May Panalakob, unless you and your friends study the value for the gift of speech, this conflict will not be solved. The Bible calls the tongue as a fire, and no man can tame them. So, ang yung point diri is, ang words i-minimize, i-control. So, mag-istorya gyud gihapon mong duha. Mga kaigalaan, andama na inyong mga cellphones. Tungod kay ready na ang atong una nga Bible trivia. Here's our first Bible trivia. Who asked God whether He would destroy Sodom and Gomorrah if 10 good men were found? Kinsa to siya, di ba? Kung naminaw sa Good Morning Pastor, sayo na kayo ang tubag. Call us at 0917-811-6670. O karon mga kaigalan, aduna kitay report gikan sa Davao Region. Watch this. Nagkatipon ang mga opisyalis ug mga pinili nga miyembro sa 8 ka distrito sa Combal aron sa pagtambong sa Combal Mega Evangelistic Training Seminar nga gipahigayon sa Institution of Northern Davao Incorporated, Mawab, Compostela Valley. Tumong sa Evangelistic Training Seminar ang makahatag og dugang kaalam sa matag opisyalis sa simbahan kung unsa ang epektibo nga pamaagi alang sa pag-andam sa malabutay nga mega crusade ug pagdalag mga hamiling kalag. So, ang kani nga tigom is gi-equip nato sila niini nga tigom para nga makahimo gyud sila 100% sa pagministeryo sa ilang mga churches. Nya abot dito unsa ilang nakatunan sa mga leaders dinhi ila tong i-share. Maayo day ang pamaagi karon sa mga pangulo na may tungod sa matag iglesia nga ang mga tigulang sa iglesia
mahimo na gid sila nga dunay pagwali sulod sa usa ka semana. Aduna kitay mahinungdanon nga gidahom alang sa matag usa. Nga inig pamauli, mahimo gyud nila ang pagtudlo sa kamatuoran ngadto sa ilang mga silingan. Nagmalipayon ang mga partisipante nga daghag mga pamaagi mahitungod sa pag-ibanghilyo ang ilang nakatunan nga ila usab mapahat ngadto sa uban. Ug tungod niini, mamahimo nang magmalampuson ang pagpaimplementa ngadto sa mga kaigsuonan. Busa nagpasabot nga atong pagtubo ilabihan kakusog. Sa laing bahin, adunay gipahigayon nga reaffirmation of vows and marriage sa Tagum Central Church. Aniya si Giselle Gay Angkon alang sa report. Ang kaminyon gibuhat sa Dios ingon nga suod ug malungtaron nga pakig-uban na tali sa lalaki ug babae kung diin na silang duha mahimong usa sa tibok nilang kinabuhi. Usa kami gugmaong adlaw mga kapaglaom ug aniya kita karon dinhi sa Tagum Central Church sa Tagum City kung diin atong ipahigayon ang renewal of marriage vows. Kini ang kalihukan asubay kini sa pagsaulog sa Christian Home Week ug ang Adventist Family Life Department sa Tagum Central Church nagmanasigon nga nagpasiugda sa maong habuluhaton alang sa mga mag-asawang Adventista. Ang maong event ay giapilan sa 97 ka mga Adventist couple ang miyembro sa Tagum Central Church. Dili matukib ang ilang kalipay ang nga kabahin sila nga mosaad pagbalik nga palig-unon ug pakusgan pagayod ang ilang panaghigugmaay at tubangan sa Dios. Na-renew jud siya so far. Ang program prepared kayo ang atong mga officers. At the same time, ang mga couples, we are inspired sa message ni Pastor o sa ato ang katupo na to ang model couple kay mga gwapo kay gwapa. Marriage, it's all about commitment. That you will love each other through thickness and through thin, through sickness and in health. Ang mga bana nagasaad nga ila gayud protektahan ug hatagan og malipayong pinuy-anan ang ilang mga pamilya. Ingon man usab ang mga asawa nga moatiman ang pag-ayo sa ilang pamilya aron kini kahimutan ang ngadto sa Dios. Ang kini nga programa naghatag og kadasig ug pagtulun-an ang labi na ngadto sa mga kaigsuonan nga aduna nay pamilya. Ug matod ni Ellen White, the family tie is the closest, the most tender and sacred of any on earth, and it was designed to be a blessing to mankind. Kini si Giselle Gay Angkon, Hope Channel Philippines, Davao. Ug mao kini ang mga panghitabo gikan sa Davao Region. Kini si Grace Glory Ticoy, Hope Channel Philippines, Davao. Thank you so much Davao sa inyong pagpadala og report dinhi sa atong panimbaya sa Kabuntagon. O karon do na kitay caller. Good morning. Good morning. Okay, good morning. Bugnaw kay tingog atong Si caller. pangalan ng caller. Bugnaw kay tingog man. Hello. Hello, good morning. Okay, kanamo sir. Isa tong pangalan ng caller. Si GC Dalakwit. GC Dalakwit. Yes. Okay. Sir, unsay una nga tubag? Unsay tubag sa atong una nga pangutana? Silot. Si Lot. Yes, itong answer, Silot. sir. Sir, unsay tubag? Silot. Lot daw. Tanaw nato kung sakto ba ang tubag. Okay, Yes, Abraham. ako na tatong na-mention. Okay. Pagmangkon ba? Thank you so Thank you. much. Ug karon anian ang atong second Bible trivia. Question. Here we go. Kinsa ni? What rain on Sodom and Gomorrah? Sayo ra kayo. Kung nagtanaw yun. Gisgutan pa yun nila ni ganina. Pastilan. Sayo ra No? gyud kayo. Snotos, no? Dili. Opposite Okay. sa snow. Mga kagalan, adunay nahitabo nga technical inspection sa mga academies sa General Santos City. Ania ang report. This program is designed to develop our young people, particularly in twofold purposes. Number one is to help them become prepared for the emergencies in life. And the second is to allow them to develop a meaningful relationship with Jesus, the Master Guide.
but Find the Ring is more on leadership, church leadership. So ako nakita nga ang Fight Find the Ring, it's a very good training para sa atong mga kabataan, preparing them to work for God's cause. Today's activity, I feel happy because during our activities, it was a hard time for us. But today, they have performed an excellent job, and I'm very proud of my men. We are so glad and happy and amazed sa mga activities sa mga students. 97.5 Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Congratulations sa Yes. General Yes. Santos City o sa Academy, Matotong View Academy Bakit for napansin that rin ba? very needed kayo, colorful nga tactical inspection. Lingaw On kita the meantime, mga kaigalaan, aduna tay caller nga naa sa line karon atong paminawon. Hello, good morning. Yes, naka-i-greet karon nga kabuntagon. Unsa man ning anong great man ha? Nakay na kulbaan. Hello. Expect Hello, Daddy. Hello, Daddy. Uy! Kinsay daddy dire. Hello, nak. Siyempre, dili man kada. Okay, padayon, Vince. Agay. Vince. Hala, Daan pa ko lagi. wala ni. Vince. Hello, Vince. Happy birthday, Fred! Thank you. Love you! Thank you. Wala pa na human na apay mo hatag og greetings pag yun. Words. Daan pa ko lagi. Tissue na da, di pa. Thank you for your love and support. Salamat sa new shoes. Alit na tayo. Ikaw pinangatag. May God give you good health always. Hello. Napay usa nga mo hatag. Hello, Si good Miko. morning, Grace. Oh, Dilika. Si Miko. Si Miko, kay wala man. Si Miko na. Okay, wala. Thank you, Vince. Thank you. Practice basketball pirmi para ma-MVP. Birthday wish na sa papa. Okay. Bagong shoes. Morning. Okay. Baby, ang I guess na Diba? pa message si Grace, ang wife niya, Wing. Hello? Hello, Grace. Are you there? Kaya wala makasulti. pa. Oy, why time na ako? Sinyas na Wala pa. direct. Mag-greetings. Mag-greetings ata. By, Thank you, it's- thank you, It's thank you. a Wing's Oh. birthday. Happy Okay, birthday. thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Oh. Happy birthday, my Ay, friend. sa akin ang pangkiko. Kita ko. Kasi may nag-amutan eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright. Yay!
Thank you, thank you. Cute kaayo. Hala no. Wala, oy. Happy Dami wing unsa man birthday. nimong birthday wish wing. prayers. Daghang kayong salamat sa akong mga kauban Charm, ni Daryl, ni Bing, ma'am, diri sa Hope Channel, ni Janster, sa tanan mga kameraman, sa akong mga kuyog, mag-Bible Beats, sa akong family, daghang salamat sa pagsuporta. Makahilak mo sa ta. Tissue. Gitagaan ko ni mong time ron, bantugan ni Sinyas nga tagaan mi ni mong time taas ganina sa Good Morning Pastor. Imo din ang birthday gift nako. Dili lang na mo gift nimo ha, lain nimong hatag. Personal gina. So daghan salamat, Hope Channel family, daghan salamat. I love you all. Continue to be a blessing. Okay. Idol. Happy birthday po, Cadmiel, Romeo, and Catriel Rochelle Canyares. Gabing mga ngalan, no? Cadmiel, Romeo, and Catriel Rochelle. Happy birthday, twins. Twins ay ni. Greetings also to Canyares family, Sir Kendrick, Ma'am Rochelle, and Kenyel Isabel of Golden Glow North 1 Subdivision. Greetings coming from Teacher Leia. Good morning and happy Sabbath to Ramonal and Rodriguez family, especially to Samsam and Shanshan. Happy Sabbath day. Good morning and happy Sabbath greetings to Flores family of Cagayan de Oro Central Church. Natay caller? Right, Natay Caller. caller. Hello. Hello, caller. Hello. Yes. Great kag sa atong birthday boy. Good morning. Good morning. Unsay atong tubag sa ikaduha nga pangutana? What rain? pangutana, ma'am, brimstone and fire. Hala ba? Brimstone and fire. Wow, Okay. nabasahan ka, Congratulations. Exact. Tagaasa nga atong caller? Taga-Bulwa, ma'am. Ay, layo kayo. Tagabulwa. Layo Sa ka bayo bayo. sa tana Congratulations, taga-Bulwa. kuya. Okay. Yes, thank you for Ano tayo mga calling. greetings pa? Actually, napay greetings diri daghan. Greetings to Ma'am Mama Del Magaliano of Kugman Elementary School and Ma'am Mela Recamadas as well as Ma'am Grace Rafols of Bugu Central School. Sa tanang mga taga Bugu Central School, good morning kaninyong tanan din ha. Atangi ang story ni Lester Lucero karong sunod Sabado. Greetings to Nico and Justin Maxino, Roy Africa, Gerald and Ronnie Villanueva, Kim and Mai Nakwa, Makmak and Junil Sagarino, Dolly, Jaya, Apple, and to all quite our youth. Happy Sabbath. Maayong buntag panimbaya sa tanan mga viewers sa whole Philippines, especially kay Sir Jimboy diha sa makanan nga mo visit unya diri sa Spook para mo simba. Greetings po sa tanang kauban nako nga mga adapt a minister sa NCMC chapter with Mami Reva Moore. Thank you and God bless from Pastor J. Policarpio. Da na kay ingon da. Anyway, mga kapaglaom, naabot tayo laing caller. Ato siyang paminahon. Hello? Hello. Good morning. Yes, good morning. Yes, good morning po. Unsay imong tubag sa atong question? Pamalo kailan lang ito. Unsay tubag sa imong question? Ha? Gracie, you can now greet your husband. Hi, good morning. Happy Sabbath sa inyong tanan. Happy Sabbath. Yes, na-surprise si Awing. Oh, tissue na daw Maayo jud kay ni si Charm ba? Lagi. Sige na kay wala na time. Dagan kaayo. Kagwapa. Ako ito arag yun. Sige. Ba? Ang Wala na time. kinakusgan. Sige na, unsay imong message? Maguna si Vince. Si Vince. Go, Vince. Gracie, umana si Vince. It's your time now. Si Vince, sorry ha. Okay. Okay. Anyway, Daddy, I know that you have been blessed with so much and I wish you even more blessings on your birthday and the days to come. Yun po. Happy birthday, Dad. Thank you. Let's say you respond ni Daddy. Okay. Daddy, respond. Thank you, Han Ibol. Copy-paste to. Ibol. Copy-paste. Surprise ka, Wing. Surprise ka, Wing. Thank you. God bless. God bless. Ano rin ka sa... Sige na. Surprise ka, Wing. Nanay to alias sa tapad. May jud kay mo Charm. How do you feel right now? Thank you. Thank you kayo. Akong kasing-kasing naghilak. Pero dili makita mga luwa sa mata. Dili. Oy, napay mga greetings. Greetings ako kay si Direk ni Sinyastas Direk. Happy Sabbath to Remalyn Kasipong and kids and also to Rubio family. Greetings to Ma'am Josie Ilogon and to the members of Kiwanis International Club, Kalambaguhan District. Happy Sabbath to Ma'am Celia Mero of Vista Grande and to Ma'am Emily Tolentino of Kamamanan, Ma'am Nonita Larios and
and family of Patag, CDO, Sir Alex Flores of Grand Europa, and Sir Generoso Tipait of Kugman, Cagayan de Oro City. Amo pong greetings kang Ma'am Jenny Sumiho Garcenes and Sir Jojo Garcenes, Ma'am Meji and Engineer Ray Villanueva, Sir Emerson Molina, and Ma'am Peggy Margaret Molina. Og ingon man kang Gladys Cel Angaw nga nakaroon sa MVC. Good morning kaniyang tanan. Yes, good morning and happy Sabat sa tanan. Akong gipanimbaya nga mga tanan kaigsuunan sila Sister Dolo Aquilos, Ninia og Jane Aguilos, sila Brad June and Grace Calit, sila Judith and Clarice Jail, Alacre, og silang Geraldine. Happy Sabat sa tanan. Daghang salamat. Panimbaya ka Mr. June Tabamo nga naa karon sa Hilltown Hotel na nagtanaw sa panimbaya. Hello. Okay. Panimbaya og happy Sabat to all. Si SGB Barroy ni from Opol. And also kinakusga namong greetings namo diri gika padulong kayak ng Sir Rex o kang Ma'am Jessica Gonzaga. Hello and good morning kaninyo. Ma'am Cora and Dr. Ed Wahiman, salamat kayo sa bulak inigata ka namo. And Dr. Palamini of Margarina Xavier Hospital, congratulations on your wedding day. Nanay Doling Palamini, thank you for watching. Jose Salmo Palamini, keep supporting Panibaya sa Kabatakon. Mga kabaglaom, dadang kadasig kalipay o pagkamagop sa Tibok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasak kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw malautay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado uban ang kalipay dire lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Happy Okay, Sabbath greetings. to all Rodriguez family from J. Odessa. Good morning, Mayo. Malipay panimbaya sa kumakaw teachers of Igpet Elementary School and to my dear family sa Bonbon Opol. Thanks. Have a great Saturday. Ako po si Erica Chavez sa Philippine Pub House Worker. Lakas ng panibaya dito sa amin. God bless. Hey! Kalaan ng Hey! Jules sa Hey! panibaya Sa gikan ni mga- Master Jules o ni Mr. Fernando Binuluan, Supervisor sa Visda Security Agency. Balat, Party Boy! Diya sa Manolo. Thank you. Greet ni nagtanaw Ate siya ko. Eva og ni Kuya Julius nga andam sa pamahaw from Vince Daniel Peles. Good morning. Kapaglaom, thanks for remembering. Mugreet ko sa ako anak si Darlene June and my dear husband and to Kim. Salamat, Thank you. I am Shopee watching at now. Papawa. Hello. Believe